Kini ang gipamatud-an ni Roger Colonia, taga Maligaya, Malaybalay City, Bukidnon, tungod sa iyang pagtumar sa Serpentina Plus Herbal Capsule. Sa pagtakas ng kwan, nabitik mo naman kwan, mablad ng iyong tanaw. Dayon. Pero makasumar ka, Serpentina, makahayag na kayo tinanawan mo. Ang Serpentina Plus Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Hamis na ang kutis o nawagdag ang bugis-bugis sa panit ni Emeline Astorga, taga Kinamlutan, Butuan City, tungod kay nigamit siya sa Hermosa Kojic Whitening Soap. Murago ni siya puti-puti. Nagpapalit ko kay Mama o Hermosa Kojic Whitening Soap. Ginagamit ako siya buntag until sa gabi, ginamaintain ako. So, moto ang resulta, napanas na, nawala ang bigis akong nawala. Iyan ang Hermosa Kojic Whitening Soap. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit na sa mga butika. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinapawan City, 105.7. Oras sa Joy FM. 2 minuto suman milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel. Your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang isyu ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglak sa adlaw, sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-dayan ang sana, higmata nga kalanggaman. Nga nanagawi ning kabukiran. Pupatulong sa pagsalok sa kahapon. Ug sa tughan nga walay naglaylay. Kasing-kasing nga way nagsaplay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. O sa kamayong buntag ganinyong tanan, dayon ganin sa inyong durumanon ang Tinig ng Bayan, ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlang Huwebes sa pisa 10 ning buwan sa Hunyo tuig 2021. O sa kamayong buntag sa tanan natong mga digpaminaw sa 40 ka mga barangay ning Dakbayan sa Kinabawan, lakip na sa mga sigbit natong kalungsuran. Oga sa mga rehiyong maabot sa atong pagsibya karong buntaga. Happy happy celebration sa mga naga-birthday karon. Oga usa ka pagtimbaya usaba sa mga adunay celebration karong adlaw, mga anniversaries ba. Happy happy celebrations kaninyong tanan. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok, maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa paghatag ninyo nini mga impormasyon o mga taho nga angay ninyong masayran karong adlaw. Ang una sa inyong orasan, 4 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Igala at ang ininyong mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntag. Headlines. Dugang mga container vans sa gikan sa Energy Development Corporation gidudar nganha sa city government alang sa dugang isolation facility. Samtang One Hospital Command Center planong itindo garon sa Cotabato Provincial Government tungod sa pagdaghan sa kaso sa COVID-19. Samtang sa atong balidang probinsyal at ang ninyong mga detalye ini. Siyudad sa Cotabato nanguna karon dito sa BARM sa COVID-19 positive cases. Samtang representante gikan dito sa probinsya sa Maguindanao ginaduso karon alang sa tanang mga LGUs nga magbutang og Muslim cemetery. Samtang North Cotabato usaba nanguna karon sa mga adunay napatik nga bag-ong kaso sa COVID-19. Samtang sa atong balidang national at ang mga detalye ini. Kabin 200,000 ka mga trabahante ang nawad-an kuno karon sa trabaho sa unang bahin sa tuig 2021 sigon sa DOLE.
Samtang Ilog Pasig lakip sa mga world's top plastic polluter sigon sa usa ka pagtuon. Headlines. Oh, medyo ulaw na sa Pilipinas ha. Samtang sa atong balitang international at ang hininyo. Headlines. COVID-19 sa tibuok kalibutan ni sangko na sa 174.7 million. Headlines. Samtang usa ka official sa Japanese Olympic Committee nagpakamatay human nga magpaligid sa tren. Headlines. Sa kay problema adto. Samtang nga napulo ka mine clearance workers patay sa pagpamusil dito sa nasod Afghanistan. Headlines. Kanag-uban pang mga taho unya sa atong pagbadayon ganin sa inyong tulumanon sa atong pagbalik mga detalye ining atong balitang international atong ikayagyag ganinyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tutok sa inyong orasan, 6 minutos na human milabay ang alas 5 sa bundag. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Binahanto ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Magsarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang nantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa. Pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa ba gyud kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa lakton, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Oras sa Pilipinas, sa alas 5:09 na sa buntag. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa mga detalye sa atong balitang international karong buntag ha. Unang tudling sa itong balitang international, ha? Siyam katawo ang nabugtuan sa kinabuhi human usab nga nahagsa kining lima kaang-ang building dito sa Seoul, South Korea. Kasamtangan nga ginapa-demolish na ning kasamtangan ang naasoy nga pasilidad nga makita dito sa Gwangju. Sigon sa Gwangju Fire and Safety Headquarters, nakugang na lamang sila dihang kalit lamang nahagsa kining usa ka building dito nga dapita. Gawa sa mga namatay, aduna usay 17 ka mga tao ang nangaangol tungod sa naasoy nga insidente. Samtang sa laing bahing, gigatagdang mupalit karon ang US sa abot sa 500 million doses sa Pfizer COVID-19 vaccine ngay panghatag sa usa gato sa ka mga nasod sud sa duha ka tuig. Matog ang US President Joe Biden nga una nga ipanagtag ang 200 million doses sa bakuna karong tuig. Ug ang nabili niini ngadto na sa 2022. Ang maong laka nga human kuno nga na pressure ang iyang buhatan
gikan sa ubang mga nasod nga nagapanagtag na usaba sa mga bakuna ngadto sa mga nagkagidlay nga mga nasod. Ana sa England ang US President alang sa pagtambong nining G7 Summit nga mao'y pinakauna nga foreign trip sa nasoy nga presidente. Sugod nga nakalingkod gini sa pwesto ni Adong Milabay nga tuig. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:11 ang atong oras. Patay ang napulo ka mine clearers nga nagatrabaho sa Halo Trust sa Baglan Province dito sa Afghanistan. Human nga gipamusil sa grupo sa Taliban. Daghang mga tao ang nangaangol usaba sa naasoy nga pagpamusil. Gipadayag ni Halo Trust Chief Executive Officer James Kowan nga nagpakidabang sila sa local Taliban. O gagilabanan ang mga miatake nganha sa mine clearers. Nibalibad una ang Taliban nga anaan nagpaluyo sa naasoy pagpamusil. Dino sa lamang kagrupo matod pa. Sa daghang mga insidente usaba nga napatig didtong dapita nga aduna nay dako usaba nga mga insidente sa pagpamusil o gingon man pagpamatay didtong dapita sukad nga nagdesisyon ang Amerika nga tanggalo na ang ilang mga sundalo didtong dapita. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin o sa kataas ng opisyal sa Japanese Olympic Committee, ang patay human matod pa nga nagpaligid sa tren dito sa Tokyo Subway. Nailhan ang gila sa Tokyo Metropolitan Police ang opisyal nga si Yasushi Moriya, 52 anyos nga milukso gikan sa platform dito sa Nakanubu Station. Si Moriya ang head sa accounting department sa Tokyo Olympic Committee. Ginaimbestigahan na karon sa Japanese government ang naasang insidente. Taliwala sa desisyon sa gobyerno. O taliwala karon sa wapay desisyon ang gobyerno sa nasod Japan kung ipadayon o iset aside una ang Olympics nga ipatigayon karong tuiga dito sa ilang dapit. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahay ni Sangko na sa 174,751,298 ang ihap sa mga natapdan ining COVID-19 sa tibuok kalibutan. Subay sa pinakulahing datos nga gipadugwa sa Estados Unidos o ang Estados Unidos ang adunay pinakadaghang kaso sa virus. Diin ang ihap nini ana sa 34,242,866. Gisundan na kini sa nasod India nga anaa sa 298,089,069. Oga ikatulo ang nasod Brazil og ikaupat ang nasod France. Sa parehong datos sa 3,762,901 ang kinatibuk ang namatay sa naasong balatian. Samtang 158,467,375 ang ihapa sa mga na-recover sa COVID-19. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:14 ang atong oras sa laing bahin. Ato unang lakbitan ang atong kauban. Gikan din na sa may mega market ning Dakbayan sa Kinabawan, aron magiyahan. Kining atong mga mamamalit karon kining muadto karong palengke. Nini nga mga presyohan sa mga palaliton din hanga dapita. Ana sa linya. Ang atong kaubang si Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Pamilihan, Tinig ng Bayan. May buntag sa karon atong sayron ang presyo sa prutas dinhi sa Kinabawan City Public Market sa mga nagaplano magpalit og prutas. Ang apple nasa 10 pesos ang isa, na itagbayin 5 pesos ang isa, na apple tag 35 pesos ang isa. Ang orange na tag 35 pesos ang isa, pwede tatlong 100. Ang watermelon na 75 pesos ang kilo, ang grapes na sa 300 pesos ang kilo. Ang tundan mukabat sa 40-50 pesos ang kilo, depende. Ang papaya murado na sa 40 pesos ang kilo, ang sulop na sa 30 pesos ang kilo, ang Chinese pomelo na sa 70 pesos ang kilo, ang mangga pico na sa 70 pesos ang kilo, ang langka na sa 100 pesos ang kilo, ang pinya na sa 40 pesos ang kilo, ang avocado na sa 40-50 pesos ang kilo, ang melon na sa 60 pesos ang kilo, ang pongka na sa 10 pesos ang isa, ang saging
na binangay na sa 40 hantod 50 pesos ang kilo, ang melon na sa 50 pesos ang kilo, ang ambassador na sa 80 pesos ang kilo, ang lemon na sa 25 pesos ang kilo. Mukha na ang presyo sa prutas din sa Grabahon City Public Market sa Nadella Store. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnaw Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, Grace Labagnaw Castellano, gikan dito sa may mega market ning Dakbayan sa Kidapawan. Sa atong pagbalik, mga balitang nasyonal atong ikahatag ganinyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdum. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Para sa Pilipinas. 16 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir. Yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos ako nilantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Alas 5:18 ang atong oras. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. Sir, nato'y tanong ang kalamansi. Kung magdaghan bunga, baba ang presyo. Kung dugmay ang bunga, magtaas ang presyo. Ngayong buntag, sir, ma'am, ako si Nilda Digamo. Normal po yan kasi low supply and demand yan. Mas okay siguro sa ating mga nag-aalagad ng limusito kung magkataon na may produkto tayo, diretso tayo sa user mismo. Punta tayo sa mga restaurant, tapos muna nating idaan sa palengke. Pilako na natin para mas mahal yung presyo. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesma Rispeo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Alas 5:19 ang atong oras sa mga laray sa atong balitang nasyonal. Karong taknaan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong balitang nasyonal. Girekomenda karon sa Anti-Red Tape Authority kon ARDA ang pagbasang adog kaso sa Office of the Ombudsman batok sa Food and Drug Administration Center for Drug Regulation and Research Director. Inihuman na aduna kinikalambigitan sa reklamong ginalingkuran lamang nini ang daghang mga nakasalang alang sa automatic renewal sa drug application sa dinha sa iyang buhatan. Sa usa ka statement gibalugwa sa ARDA nga girekomenda nila ang anaa sa 412 ka mga kaso batok ang FDA CDRR Director Jesus Sinonay o Seronay. Tungod matod bas kabakyasa niini o failure to render government services within the prescribed processing time under Section 21. Ang naasoing balaod noon, lakip sa Republic Act number 11032 o ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Lagi matod bas sa gihatagag duod sa Red Tape Watchdog nga ARTA. Nakakita sila sa pre-fase case human usab ang giangkon ni Seronay
ang pagadilatal sa pagproseso sa mga aplikasyon sa iyang buhatan. Ang pagbasa nga itong kaso sa buhatan sa ARTA. Uman nga ilang makupdan ang 23 ka mga affidavits sa gikan sa pipila ka mga pharmaceutical companies nga nagareklamo tungod matod pa sa pagka-delay sa ilang aplikasyon. Ang uban niadto pang tuig 2014 din hangtod karon natug nganha sa opisina sa nasampit nga opisyal. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:21 sa laing bahin, pwede nang magamit sa Pilipinas ang bakuna kontra COVID-19 nga Sinopharm gikan sa nasod China human kini mahatagan sa emergency use authorization sa Food and Drug Administration kon FDA. Inon gitinaw sa Department of Health nga moagi sa regulatory process ang nasampit nga bakuna. Bisan nga wa pa kini basbas gikan sa World Health Organization na nahimong kontrobersyal ang Sinopharm dihang giangkon ni Presidente Rodrigo Duterte nga kini ang iyang gigamit pagpabakuna nganha sa Presidential Security Group ni adtong milabayng tuig. Bisan nga wa pa kini pagtugot gikan sa FDA. Giniusab ang gihatag nganha kang presidente pinagi kang Health Secretary Francisco Duque III ni adtong atres sa Mayo. Uman kini nga nahatagan sa compassionate use na itong buwan kuno sa Pebrero. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:22 niya sangko matod pa sa 900 ka mga eskwelahan ang hingpit nga nagsarado tungod sa pagalugi karong panahon sa COVID-19 na pandemic. Kini ang giga nayon ni Coordinating Council of Private Educational Associations of the Philippines sa Managing Director Attorney Josephine Noel Estrada. Pipila matod pa dinhi ang anaa sa lugar nga highly affected sa deadly virus. Gawas nini anaa usab sa kapina usag atos pa ka mga temporaryong nagsuspinde sa ilang operasyon sa kolehiyo ug unibersidad. Tungod sa kawalay kapasidad nga magbayad sa ilang mga galasuson o ilang mga magtutudlo. Nabalaka sa Estrada nga basin, madugangan pa ang mga magsuspende o magsarado ng mga eskwelahan. Tungod usaba sa pagpangipit sa buluhisan sa Bureau of Internal Revenue kung BIR, bisan nga tataw nga anaa taliwala sa pandemya ang atong nasod ning kasamtangan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:23 lakip ang ilog Pasig o kininga suba dito sa Pasig ha sa 18 ka mga suba sa tibuok nasod nga anaa sa listahan sa world sa top plastic polluter. Kinusubay sa pagduon nga ginpatigayon sa ocean cleanup. Dino sa kinika non-government non-profit organization nga nagatutok sa pagpanglimpyo sa kadagatan pinaagi sa pag-develop og teknolohiya aron nga mawagtang ang polusyon sa plastika nganha sa mga katubigan. Sa pagduon nga ginpatigayon sa ocean cleanup nasayrang 80% sa mga plastika pollution sa tibuok kalibutan ang nagikan sa Pilipinas. Gikan sa 1,656 ka mga suba nga ilang gimonitor nganha sa plastic waste contributor dinhi sa nasod dinhi sa kalibutan. 466 niini ang gikan dinhi sa Pilipinas. Sigun sa grupo anaa sa 356,371 ka metriko toneladang plastic ang na-recover sa mga suba sa tibuok ka kalibutan matag tuig. Sa naasoy nga ihap, 63,000 tons ang gikan sa ilog Pasig. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:24 sa laing bahin na halos sa 200,000 ka mga ihap sa mga mamumo ang mawad-an o nawad-an as trabaho dinhi sa nasod Pilipinas sa unang 5 ka buwan ning tuig 2021. Kini subay sa gipadugwa nga report gikan sa Department of Labor and Employment kon DOLE kon asa miluga sa ilang ginpatigayon nga job displacement monitoring report din anaa na sa 191,117 ang ihaba sa mga mamumuo dinhi sa nasod Pilipinas ang nawad-an sa ilang trabaho. Gikan matod ba kini sa 6,602 ka mga establishmento gikan na niadtong buwan sa Enero hangtod sa ika-30 sa Mayo ning tuig kasamtangan. Sa dato sa DOLE anaa sa 91% o katumbas kini sa 5,714 ka mga establishmento ang nagapakunhod sa ilang mga trabahante o workforce samtang 9% usab o katumbas sa 888
ang permanenteng nagsarado tungod sa pandemic. Alas 5:25 ang atong oras. Wala yung tudling sa atong balitang nasyonal karong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Wapag ihapoy ligong ebidensya nga nagapamatuod garon nga pwede nga gamiton kining Ivermectin drug alang sa pagkontra sa COVID-19. Matod kang Health Secretary Francisco Duque III, hangtod garon wa pa sila gikuptan nga bisan unsang ebidensya gikan sa usa ka pagtuon nga suportado ang paggamit sa Ivermectin isip usa ka tambal batok sa COVID-19. Una nini na nasayran nga pipila ka mga individual lakip na ang mga magbabalaod ang nag-endorso sa paggamit nining Ivermectin. Samtang gikan na yun na usaba ni Merck. O gikan na yun usaba sa Merck Company, ang manufacturer sa Ivermectin, nga wala pa scientific basis gayod nga potential nga therapeutic effect. Wado na yung potential therapeutic effect ang nasambit nga tambal aron batukan ang COVID-19. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:26 ang atong oras. Kato ang langkob sa atong balitang nasyonal karong buntaga. Usa ka maayong buntag sa tanan nato mga suking tigpaminaw karong laman nag-tune in ha. Maayong buntag usaba sa Gudmalin family din ha sa may area sa barangay Old Bulatukan. Kay Papasani, kay Bingkong o kay Karen, maayong buntag ninyo ha. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Alas 5:27 na o gausab kay Annabel Ko din ha sa may area sa Perez and kay Renshania Sam. Okay, maayong buntag ha. Nagpaminaw online. Alas 5:27 sa atong pagbalik mga balitang probinsyal atong ikahatag kaninyo. Tinig pang kalusugan. Tinig ng bayan. Ang Yaki Herbal Capsule nga daghang sagol sa mga epektibo mga herbal plants dunay antiviral, antibacterial og antioxidant properties. Ang ubo o sa kini ka pamaagi sa lawas aron wag tangon niya ang mga makairita nga butang sa tutunlan. O di ba kanang mag-ubuta na amo nay mo ubad? Ingon nila way bukog. Inig madawat sa utok ang cough impulse. Suguon niya ang tiyan og diaphragm nga magpagawas og kusog nga hangin aron mawala ang irritant. Dili lang sa allergies, ang pabalik-balik nga ubo mahimo usab kini nga sintomas sa sinusitis, asthma, bronchitis, TB, trangkaso, lung cancer og uban pa. Mas maayo nga magpakonsulta ka sa espesyalista aron masayran kung unsa ang hinungdan, hilabi na kung dunay sagol nga baga nga plema unya yellow kaayo iyo na ang kulay niini, green o di ba ka yellow, taas nga hilanat og lisog sa pagginhawa. Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule nga usa ka food supplement mamahimo dayon nimo nga tumaron. Mas maayo ka nang empty pa ang imuhang stomach kanang wala pay sulod aron dali kini nga mo epekto nga mapagawas niya ang plema og aron mo nindot ang imong pamati, maanindot ang imong pagginhawa. Mao ka na ang hinungdan nga perme na mo ginaingon nga mag-inom gayud kita og Yaki Herbal Capsule kay aron maprotektahan ang ato ang panglawas. Makaingon ta og hilanat lang na nga gamay, ubo-ubo ra na pero wala ta nakabalo. Dako kay na og hinungdan kay kung inyo ka na nga mapasagdan. Mao nga batasano na to ang pagtumar og Yaki Herbal Capsule makatudlo sa usa ka adlaw. Ni anasad ta kami nagaimbita na pod kaninyo nga kung aduna kamoy mga kasanatian, mga pangutana sa ato ang mga produkto. Palihog text sa 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Alas 5:29 ang atong oras. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise
place away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Arong paspas ang pagkako, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Tabalo na ko sa inyong gustong basagot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po da? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Unya, sweetheart, ha? Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, sa alas 5.32 na sa buntag. Sa mga detalye sa atong mga taho karong buntaga, atong ikayagyagan ninyo sa balitang probinsyal. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Atong una paglakbitan kining rehiyon sa Davao. Tinig ng Kanayunan. Nangandam garon ang Department of Environment and Natural Resources kon DENR 11 alang sa gikatagdang pagpatuman sa temporary nga pagsarado nini nga Mount Apo o dili una pasakaan sa mga trekker sulod sa tulo ka buwan kini aron mahatagan og panahon nga makapahulay ang buntod una nang nagpasibaw og pagkadismaya ang ahensya human nga nakadawat og impormasyon nga aduna paghihapoy mga trekkers nga wala mitamod sa ginapatumang kamanduan og padayong nakahimo sa mga lakang nga pagsupak sa kinaiya Gikanayo nga magsugod ang temporaryo nga pagsara sa Mount Apo buwan sa Agosto hangtod buwan sa Nobyembre karong tuig. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ato nga lakbitan ang taho gikan sa may area sa Caraga. Tinig ng Kanayunan. Tinig. Ibinaban ang mukabat sa 6 million pesos nga balor sa gipalusot nga hardwood nga magkuno ang malampusong na intercept sa Coast Guard Station dito sa Surigao del Norte uban ang mga sakop sa Philippine Ports Authority, Philippine National Police, o Department of Environment and Natural Resources kon DENR gikan sa tulo ka mga 10-wheeler wing van trucks. Na-intercept kini sa pantalan sa barangay Lipata, Surigao City, Surigao del Norte ning milabay nga gabi alas 8:57 kinsa o kansa sakay isakay na unta sa MV Maria Felisa padung dito sa San Ricardo, Southern Leyte uman gisumbong sa Port Police sa Lipata ngadto sa Coast Guard rason nga gihimo ang ocular inspection. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas sa alas 5.34 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin na tulakbitan ang mga taho gikan din sa rehiyon sa Region 12 na bahala karon ang padayon nga pag-asutoy sa nagpositibo sa coronavirus disease kon COVID-19 sa Bangsamoro Autonomous Region. Sa pinakuhing datos sa gikan sa Ministry of Health sa BARM, na ungusan na sa Cotabato City ang ubang mga dapit ang adunay pinakadaghang nagpositibo sa naasong balatian. Mas daghan matud pa ang napatik karon o mas daghan matud pa ang napatik nga naayo bago ang o nganha sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa Bangsamoro Region sigon sa Ministry of Health. Gikan na itong Mayo 8 abot sa 107 ang napatik nga naayo kumpara
O, hinungdan nga miya palo na sa 6,094 ang total recoveries gipalugwa usaba sa maong buhatan. Nga dugang 77 gihapon ang mga bagong kaso sa COVID-19 na dito sa maong lungsod. Tungod nini, nisangko na sa 7,251 ang total nga coronavirus infections sa dito sa BARM. Subli, nanguna ang Cotabato City nga dunay pinakadaghang na napatik nga bagong kaso sa deadly virus nga niabot na sa 43. Gisundan kini sa Lanao del Sur o Marawi City nga adunay 28 Basilan o Lamitan tag-upat ka mga kaso samtang lakip na ang probinsya sa Sulu nga aduna usay napatig nga duha ka mga bag-ong kaso. Tining ng kanayunan, tining ng bayan. Alas 5:36 ang atong oras sa karon atong siren ng mga panghitabo. Katigaran gikan sa Maypi Palma area dinhi sa probinsya sa Cotabato. Ana sa linya si Tinig 11 June Villa Soto. Tining ng kanayunan, tining ng bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Naglabas ng pahayag ang lokal na pamahalaan dito sa bayan ng Midsayab na simula ngayong araw, Hunyo 10, 2021, ay magsasarado pansamantala o total lockdown ang Municipal Hall Complex Buildings. Ito nga ay upang mabigyang daan ang pagsasailalim sa disinfection, maging sa pagsailalim din sa antigen test ng mga empleyado, matapos nga mapag-alaman na marami ang mga dating o yung mga empleyado na lumabas na ang kanilang swab test at nagpositibo sa COVID-19. Ayon nga dito kay Dr. Vivencio Jumampo, Municipal Councilor at Incident Commander ng Emergency Operations Center, sa kanyang video presentation kagabi na inilabas sa pamamagitan ng kanilang Facebook account na Midsayab Infos, ay kinakailangang maghigpit ng mga panuntunan ang mga buildings, yung mga opisina na nasa loob ng municipal hall buildings dahil nga sa naturang pangyayari. At dahil diyan ay humingi sila ng paunawa sa publiko na magtiis-tiis muna hanggang sa araw ng Lunes, ang Hunyo 14, 2021, kung saan ay doon pa babalik ang operasyon ng Municipal Hall Complex. Ang Midsayab kasi ang may pinakamaraming mga opisina din at mga empleyado na tinamaan ng COVID-19, at ang karamihan sa kanilang mga staff ay nakapag-direct contact sa lahat ng kani-kanilang mga bosses o yung mga amo at o yung mga department heads na una nang nagpositibo sa nasabing sakit. Na nanatili pa rin ang Midsayab sa 103 na active COVID cases, at ito ay nagmula sa iba't ibang mga barangay at iba't ibang mga pinagtrabahuan, kung kaya't nananawagan si Midsayab Mayor Romeo Araña na panatilihin pa rin ang striktong pag-obserba sa lahat ng mga minimum health protocols dahil nga sa nagkakaubusan na ng pwesto sa isolation facilities, at ngayon ay nagpaplano na ang LGU kung saan ang magiging alternatibong gagawin o bubuksan ng isolation facility, at initially ay mayroon na silang naitukoy kung saan ito ilalagay, at inaantay na lamang natin ang kanilang official pronouncement. Sa isa pang balita, kung gaano kataas ang bilang ng COVID-19, ay tila nakikipagkarerahan din ang HIV cases dito sa bayan ng Midsayab. Sa tuloy-tuloy na serbisyong ginagawa ng Amado Diaz Provincial Foundation Hospital, HIV Hub, ang tangi at nag-iisang HIV facility dito sa unang distrito ng North Cotabato at maging sa bahagi ng Maguindanao, ay nagkaroon nga kahapon ng apat na panibagong HIV reactive results na inilabas ng naturang HIV Hub. At ayon nga dito kay Ginoong Mark Kenneth Rimuquillo, ang HIV coordinator, ay tila nakikipagkarerahan itong HIV
sa dami ng COVID cases. Panawagan ito sa publiko na huwag naman sanang lalabas na padamihan ng panibagong resulta na nagpositibo ang magiging imahe ng Midsayap dahil nga sa nitong nangangalahati pa lamang ang taon ay tila nag-champion ang Midsayap sa padamihan ng mga panibagong HIV cases. Nananawagan din ito sa lahat ng mga HIV suspects na kailangang regular na bumisita sa kanilang tanggapan sa Amado Diaz Hospital upang patuloy na matitrace ang mga ito at mabigyan ng counseling at monitoring. Mataas din ang bilang di umano ng mga tinatawag nilang lost to follow o yung mga nagrehistro sa kanilang tanggapan at bigla na nga lang nangawala sa iba't nangawala dahil sa iba't ibang mga kadahilan. At ito di umano ay ang pinakamahirap na aspeto ng management ng ganitong mga kaso dahil hindi batid kung ano ang pinagagawa sa buhay at kung sumusunod pa ba sa mga alituntunin na dapat sundin ng mga persons living with HIV. So sa ngayon, ang Midsayap ang nangunguna dito sa buong Pipalma area na sinusundan naman ng Pigkawayan at Libungan kung kaya't pakiusap nitong si Ginoong Remigilio na sundin pa rin ang nakasanayan ng standard ng mga per PLHIV, yung persons living with HIV, na sumunod sa mga minimum standards para huwag makapanghawa sa iba pa. So yan ang latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nag-uulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ka bang June Villasoto, gikan sa may Pipalma area dinhi sa North sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bayan, dugang tudling sa atong taho, gikan dito sa may area sa South sa Cotabato. Ginaduso na karona sa South sa Cotabato government ang subling pagpadayon. Nining na set aside nga 20 million expansion sa provincial hospital nga funded gini sa national government. Suma kang Dr. Condrado Brania, ang chief sa South Cotabato Provincial Hospital, nga ila na kining gilihok uban ang Department of Health aron nga ma-resume ang maong proyekto. Gikan ayon ini nga aduna lamay pipila ka mga kabaguhan, dagit na nini ang pag-transfer nining four-story nga hospital building o gaingon man mga additional nga mga vital facilities o project design. Ang naasoy nga proyekto gipondohan kini sa national budget ni adto pang tuig 2018 o gipatigayon ang groundbreaking ni adtong February 2019. Apan wa kini mahinayon human nga ang provincial government nagaduso sa laing lokasyon alang sa nasampit nga proyekto. Imbis nga dito itukod sa South Cotabato Provincial Hospital compound ang naasoing maong naasoing pasilidad, giduso karon ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. nga dito na lamang ipatigayon ang konstruksyon sa bagong hospital building sa bakanting luna duol sa Productivity and Technology Center compound. Alas 5:43 ang atong oras. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dito sa may General Santos City, ginaduso karon sa Jensen ang pag-abli o galaing expansion usaba nga na sa ilang sanitary landfill aron nga magukod ang nagkataas karon nga volume sa solid waste nga nagikan sa 26 niini ka mga barangay. Suma kang Ferdinand Pareha, ang head sa Waste Management Office, gikan ayon niini nga ang proposed development sa laing waste cell ibutang dito sa 63.3 hectares nga landfill sa barangay Sinawal. Human usab nga halos mapuno na ang kasamtang ginagamit nga landfill sa ilang syudad. Gikan na yun niini nga anaa sa 110 tons nga hugaw o kininga basura ang ilang nakuliktara gikan sa lain-laing mga kabalayan sa ilang barangay matag adlaw. Hinungdan nga gikinahanglan na karon nga mag-abli og laing landfill aron usaba nga makup up o magkukod ang nagkataas nga volume sa basura. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:44 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa atong pagbalik, dugang mga impormasyon atong igayagyag ganinyo sa atong mga balitang lokal. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan.
Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyos. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kayo, kaon niya, dayong da sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong TL, kini-kini o. Sa una, perting dugaya, gid ni maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perting gid na kong ampo nga, unta, manormal. Normal gid siya balik. Kalungoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko, kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usa gid ni sa nakatabang sa ako ah. Dati, vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sabta, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Bao, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Nikalibay ni Jeline Laraya, taga Peña Plata, Island Garden City of Samal, kay dako ang natabang sa Kidiyaki Vitamins na iyang gipatumar sa iyang anak na si John Carl. Yaki Vitamins, kuya. May kuya, so nag-answer doon sa assignment sa math, sing, kiata. O da wala ginakapoy. Dugay siyang bugtaw, magtulog. May wag ka ang kuya. Yan ang Kidiyaki Vitamins, mas epektibo. Angayan lang mga mama nga masulayan ninyo. Mapalit sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos gano'n na antok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Your water should be safe, clean, and refreshing. It should be Yaki Purified Drinking Water. Purchase now for only 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos with free delivery. Protect your family. Only drink safe, clean, and refreshing water with Yaki Purified Drinking Water. For your orders, call telephone number 064-572-3738 or cell phone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Dali nawala ang allergy sa panit sa anak ni Analisa Malabago nga si Ana May taga Baybay San Roque, Ozamis City. Tungod iyang gisabunan sa Yaki Baby Soap, ang panit hamis na usab kaayo. Tingala mong pato niya kay dasan siya katupatul ba makadawag siya sa silo. Ako yung suon niya, ni advice siya nga, si paliti ko no Yaki Baby Soap siya, yung ipalitan. Okay na siya, wala na siya tumurag magsamal-samal. Ang Yaki Baby Soap, mas epektibo dapat subukan nyo. Ang Kidi Yaki Vitamins, Yaki Herbal Cup, Sol, Bilonga Gold, o tanang produkto sa Yaki, mapalit ka na sa mga butika. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, alas 5:48 na. Sa buntag kagahapon adlaw sa kamulo ang ipadangat nganhi sa inyong tulumanon. Kalambigit ko noon ining naobserbahan ko noong gihapon. Nga doon na gihapoy gainom. Di na sakop sa Barangay Kisante sa Makilala, North Cotabato. Bisan pa man nga gimpatuman kining new movement Sunday. Atong pangayo aga reaction kalambigit nini ug unsa bay posibleng lakang na usab nga ipatigayon sa barangay level. Ana sa linya si Kapitan Anatalio Abeng gikan dinha sa Barangay Kisante, Makilala North Cotabato. Kap, mayang buntag ganimo. Ay, mayang buntag. Opo, kap na. Oh, live ta dinhi sa Joy FM Kidabawan si Andrew Gini. Sir, adunay mulo nganhing gipadangat panahon sa New Movement Sunday. Aduna kuno gihapoy napatik nga mga gatabok-tapok o gainom dinha sa imong barangay. Na monitor ba ninyo, kap? Nami na monitor nga kuan, katong first Sunday yon. Among gi adtuan ng kamot yon nga unta wala gi mo kuan taning wala gi mo pagtasahin mo. Pero ang uba ng kuan nila wala gyud sir kabalo. So mo to nga gyud ana mo among gi warningan. Kung pwede di na gyud wala na gyud movement no wala no movement Sunday. Oo. Pero kay ng lagi sila nga nangay sila pa sa ilo hindi na mo usab. Mm. Wala nang kamot eh.
naningkamot mo sir nga kwan nagapitoyok ni kada sityo giamgatuan kadala niyo kanimigapon pagbalo nga wala gyoy mugawas apanon sa Domingo. Sa inyong mga nasita nga sa inyong mga nasita nga mulupyo din ha kapitan nga nakita ninyong gatapok og naghimo ining tabok-tabok nga inom asa po ni nahitabo din ha sa tindahan ba mismo o dinas nataran sa ilang panimay o sud sa panimay kap dakuan lang sir atoli wala man gyud sa tindahan dito lang sa mga balay-balay salamat po to kay nagkuan man po sila na nagundang po nga ipasaylo pero ami kap kay wami kabalo so di na mausab pero napangutana ba ni mo kap asa nang palitong imnonon kay basing anang adlaw po na inang habli nga tindahan murag sabado pa daw nila na palit sabado pa mo gani akong gi adtoan for mga tindahan akong gi warningan yun nga ayaw gyud mo baligya o gilimnon tanong sa Domingo kay no movement sandita mo pwede ba magbaligya sa weekdays agawas lang sa Domingo pero kung may magpalit dili gyud pa inom diya sa tindahan pod ay padala lang gyud sa balay oo lapad-lapad ang kisanti ka pag imuha ng unayon paglibot ni anang adlaw no naba kay mga kauban kinsa ba mga force multiplier nimo dinha sa imong ginsakpan kap actually sir kauban ako ang tibuok council ang mga barangay tanod gabi naggaman ni diya sa crossing kisante ay naapagyaw yung mga tao nga tanang mugsul o bugmas no ah okay so among gi suriyahan kay isay ang banungod kanang gikan sa uban nga barangay mo ana diya so among yun ang sitawan among suriyahan at salamat po to nga ang uban nagkuhan na yun nagtamor na yun mga sila nga nanay mask apis mask o ang bisita katong mga bata gadalag bata nga bawa na yun magdaladalag bata kung magawas oo how about that dito sa mga sityo ka mga sityo leader ninyo parok leader nag-cooperate ba kalambigit ni ini oo kauban sila sa kwan sir Andro sa compliant team na mo sa kwan ang mga parok leader among tap sila para matabang po nga magpasabot dito sa Mataga City o sa Barangay Kirante. So, niadtong nilabay nga duha ka simana o duha ka Domingo nga no movement Sunday, wala sa mo'y na-penalize, warning lang sa inyong gihatag? Oo, katong Romero, pagka ikadua, nagkuhan naman, nagtamod na sila. Wala na kayo kan. Wala na kayo naggawas-gawas. Namay naggawas sa Sarandro, pero katong mga importante po, na palitong tambal. Ako'y nagpataan silang hayop. So, among i-consider lang to. And kini nga implementation ka, buhay pabor-pabor ni, gikan sa tig-hurnal o mag-uuma na itong mga silingan din na hangtod sa mga taong ilado o dagko, kining daw adunay posisyon sa atong katilingban. Hello, Kap? Hello. Oo, kini nga implementasyon kap din sa imong ginsakpan wa ni pabor-pabor gikan sa atong mga kaigsuunan, mga silingan din hang mga mag-uuma, mga kaigsuunan atong mananggite din ha hangtod sa mga taong ilado sa atong katilingban o adunay posisyon sa atong katilingban. Wa pabor-pabor ni. Awala pabor-pabor ni Sir Andro. Ingnan ko sila, pauro na to ang kwan ang kundo lang na itong balaod, no? Ang iyo sa probinsya sa Cotabato. Ato lang yung sundon at yung tauron kay balaod man eh. At wali, dili man lang kita ang nagkuantanan man tibok sa probinsya man, lato man yun eh. So, nag-cooperate man po ng mga tao. So, karon Kap, kaya doon na may reklamong gipadangat nga rin. Siguro na manggintay na insert ng mga paningkamot din sa barangay level aduna pa manggig gamayng gusot unsay mamahimo nga liho karon sa barangay council ba kapitan kalambigit ni ining maong reklamo ato la mga balikan ang linya ni kapitan na Abe. Tinig ng bayan nawa man ha so ginabawal gyud ha ang supposedly mag-inom-inom din ha panahon sa Domingo ha din ha sa bisan asang barangay tungod kay no movement Sunday man aside na lamang kon emergency kanang inyong mga aktibidad, pwede mo mugawas nga na sa inyong mga gamay. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan!
na empty siguro si Kapitan. Wa naman sa linya, di na makontak, no? Inyong natutan ang tingog ni Kapitan Anatalio Abeng Gindinha sa may Barangay Kisante sa makilala North Cotabato. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Bigado na ginang signal ni Kapo. Oo, ato lamang balikan atong suwayan na makauban sa subli si Kapitan Abeng gikan din sa may Barangay Kisante. Kung aduna may mga reklamo ha, ihatag lamang kana, i-text lamang kana sa 0977-182-5833 o nga ni sa atong numero sa 0950-272712. Oy nga ni, atong balikon lamang. Kap, bari kita. Last day na lang Kap, imuhang mamahimong mensahe o tungod kay bisan nga ni atuan ang gipatuman ang hugot nga implementasyon ni nga New Movement Sunday na man gihapoy nakitang gusot o napay murag tawag tar gamay kuwang ba unsa ba mamahimong laing inisyatiba karon nga himuon sa Barangay Council Cup aron nga sa subli na parabay duha ka mga Domingo no nga ipatuman kining New Movement Sunday aron nga hapsay ang pagpatigayon niini dinha sa imong barangay. Dahil labi na good sa Christmas. Mahal to kay among gi-warning ang daan. Nato kung napagin mo supak sa kining health protocol na to, di lang yan sila magbahay kay mo panjir ni, pantanggir ni yung parang penalty. Okay po. Daghan kayo nga salamat sa panahon na Kap ha. Ngani sa gihatag nimo ngani sa tinig ng bayan. Mayang buntag nga na kanimo Kapitan o sa kapag saludo kanimo mayang buntag. Mayang buntag po Sir Rondo. Mayang salamat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Inyo nga nadunggan si Kapitan Anatalio Abeng gikan din sa Barangay Kisante sa makilala North sa Cotabato. Tinig ng Bayan. Samtang nga dugang taho karong nga buntaga anaas sa lima ka mga 19-footer nga container vans ang nadawat karon sa City Government gikan sa Energy Development Corporation. Aron na nga magamit nga dugang COVID-19 na facility, gihimo ang turnover nini na itong mirabayang adlaw nga karon nakamuntar na din sa may City Plaza dool sa City Blood Center. Matod kang City Administrator Lou Mayormita ang naasoy nga container vans nagikan sa EDC Community Project. Pinaagyo saba sa coordinator nining si Froilan Garcia. Matod kang Mayormita pagagamito ng duha ka container van alang sa Ginabawan City Police Office. Samtang kung adunay infections pa sa o pagagamiton gini, kung adunay mga infections ka mabatik sa COVID-19 nganha sa ilang mga preso kini ang ilang gitagana alang sa maong ahensya. Samtang ang laing tulo ang pagagamiton isip regular nga isolation facility sa City Health Office. Tinig ng Bayan. Tinig na- Samtang padayon pa karong investigasyon ha, sa PNP kalambigit din ng paglutang patay kang Eric De La Piazza ang residente sa Manungol Ginabawan City human gilutang kini sa nakamotorsiklong suspect kagahapong adlaw. Ang insidente ang karon na anaana sa investigation na unit sa PNP. Aron nga mapunting ang motibo o ingon man pagkatao ni ining maong mga suspitsado. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Karon atong siren ang mamahimong dagan sa panahon. Atong dawaton ang signal gikan sa Pag-asa DOST. Ang nasa linya si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan! Weather Update! Weather Update! Mayong adlaw sa inyong dira o matiwasay nga araw ng Webes sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Wala naman po tayo nakikita ng anumang sama ng panahon o LPA sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Subalit patuloy pa rin pong umiiral ang southwest monsoon o hanging habagat na ngayon ay nakakaapekto na sa buong bansa. Pagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Kidapawan, Coronadal at mga karating bayan nito ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagkulog, pagkidlat, dulot po yan ng habagat. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula Timog Kanluran hanggang Timog Silangan na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alo ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 34 ang tasintigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5:26 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 5:58 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Alvin Bautista.
Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Imputo alas 6 na ang atong oras. Wala na kita igong oras atong pagparaguban. Ngani sa unang hunat sa programa nga Tinig ng Bayan. Atong kauban nga rin siya kaubang Grace. Ha? Musunod na si kaubang Loya Rosario. Alang sa inyong mga mulo ha. Mga reaksyon ka ng bigid sa mga taho din sa Tinig ng Bayan. I-text naman ka na sa 0977-182-5833 o sa 0950-272712. Musunod na si kaubang Loya Rosario. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok. Manamilit ka ninyo mga ingon. Ang nagpakaman ng katawahan mo ay mataog dalungan sa malambuon nga kadilingban. Mayang buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Unsa ba gyud kining organic? Organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa lakton, ang organic products